Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Magdugo, Toledo City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Alan. Pa, mananghidod ako ninyo nga muadto ko sa syudad sa Sugbo. Mag-unsa man ka dito. Naman ko'y amigo, ma. Iya kong kitabangan nga makasod kong trabaho. Unsa man dong. Ato ning padtuon sa Cebu City si Alan. Ay, patuwa na. Aron din na mo sige standby rin sa ato. Salamat ninyo, ma, pa. Nga misugot mo. Hi! Bago ka din eh? Oh. Ila-ila sa data, oy. Ako si Adele. Ikaw? Alan. Gawa pa si Adele dyan. Nagbiog lawas. Hoy! Mahilis na siya nila. Bay. Tupiyo silang makatutok adila. Pilit man kayo. Pilit pa sa rugby. Ikaw ba, bay? Igor agad kong mitutok niya. Ay sis, klaro na kayo nga naibog ka eh. Kuhaan tani mong uy. Ikaw marunong kay ka. Ha? Ibawag ka sa akong lihok. Uy, ako pa. Bitaw ba eh? Oh. Hinahangi kong Adil. Ngayon, sabi mo gidugayan ha? Birahi da yun. I love you, Del. Alan. Basig makaingon ka nga presko ra kay ko. Lisod mo gud kayo kung magtugot-tago usa kong feelings nimo. Ako ra gyapon ang magantos. Naino. Tawan nun ta? Ang. Seryoso, magay ka diha. Bitaw, Del. Tininood ba nga ako nimo? Na-feel naman good na ako. Nga sa ato pa? May chance na ko nimo? Ang tinuod lan. Ganahan sa pani mo. Sa ato pa? Uyab na ta? O, Alan. Ako na kagisagot. Salamat, Del. Salamat din kayo. Hayaya sa amigo ha. May uyab naman. Di ka loyan yung taon, bay. Iya. Gisugot yun din taon kong Adil. May pakabay. May uyab na ka. Akong taon nini ha. Pag yun, nasaag eh. Wat lang good. Muabot ra lagi na. Del, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. May ihangyo unta ko nimo. Unsa man Alan? Mag-live in na lang ta. Ha? Naunsam ka? Dili ka musugot nga mag-live in ha? Kuan lan. Kining. Dili di mahimo nga magpakasal ta? Nagplano ko ana, Del. Pero niya na eh, kung may budget na ta. Sa pagkakaroon, gusto na ko nga mag-live in lang una ta. Oo, sige. Mag-live in lang ta. Okay ra ka ini nga ito yan? Okay ra, oy. Dili ba ako pilian? Ang importante nga, may kapuyan ta. Mau gina akong ganahan ni mo eh. Pas inabuton kay ka. Unya, kumusta naman? Ha? Angan sa man? Wa pa kita makapurma diha day. Gusto na kumutan-aw sa akong liwat. Wa pa man gitong, oy. Oh, sige lang, good. Huwat-huwat lang ta. Basin pa rin og makaanak ra ta. Ha? Dili na ko nimo patrabahoon. Uday, gusto na ko nga dinhira ka sa bahay. Aron di ka mahago. Kung aron sa pa mamablos na ka. Sige nung musugot ra ko. Salamat ay. Unya, kumusta naman ka din eh? Laay kaayo dong, uy. Kapoy kay sige pundo din sa bahay ay. Ay, sige lang. Agwanta lang sa. Kay kung may anak na unya ta, dili na kalaayan. Dong, may nanghitay ko nimo. Naamag ko yung mga pag-umangkon, babae ug lalaki. Ako na lang ito papuyon din niya. Aron bang, di sa kumaglaay. Sige na eh. Mas maayo pa, aron may kauban ka rin eh. Bless man ni Uncle Alan ninyo. Sige na. Please ko, Uncle. Ikaw, Joy, bless na. Ako po't Uncle, bless ko. God bless you. Buutan man din yung mga bata, day. Sige na, ipahimutang na iyong mga gamit dito, Sod, ha? Ma. Ma. Gusto bukso ko nabati, day. Mama ang gitawag nila nimo? Mauna ang ilang tinawagan ako, dong, mama. Sa ako mga pag-umangkon, mama ginaya akong gipatahod nila, dili auntie. Mau ba?
Kamura man laging duha ang ni Adonis ba? Hain man na yung iyan, ha? Kaman to gilakaw, Angkol. Oh, asa mo ko to siya? Huwag mo siya masulti o kasi siya paingon. Basig na ato gipalit si mama, kuya. Kasi, Sige. Day, dong. Mangutan ako ninyo, ha? Nganong ganahan man mo nga mama ang itawag ninyo ni Adel? Nga inyo raman ang iyaan. di ba na mo iyaan, Angkol? Ha? Unsa dili iyaan? Dili bitaw na namo iyaan. Amo man na siyang mama. Unsa? Pasaylo ako lang. Dagan ko gitago ni mo. Anong imo man gibuhat ako? Anong kumusulti sa tinuod? May anak di ka. Hadlok magod ko kamusulti ni mas tinuod. Basig mo kong biyaan. Adel, Nahigugma ko ni mo lang. Awa ko musulti ni mo nga may mga anak ko. Kinahadlok ko nga mawa ka na ako. Pasaylo ako. nakalitan lang ko sa panghibawan. Ayan man di ang ilang amahan. Gagmay pa ang mga bata. Iyan may gibiyaan. O wala ko'y balita pa niya. Kaya nga nahibaw ka naman sa tanan. Imo na magkumbiyaan. Dili, Alan, luoy ko nimo. Ug ni samot ang akong gugma nimo. Alan. Tayo ko bala ka na. Isipon ko sila nga matuod na kong anak. Salamat dong. Nilakaw na po ang iyong inahan? Oh, Angkol. Asa mo na siya paingon? Sa iya ko nung amiga. Ato siya dito. Oh, Naana si mama. Ni ano daay ka dong? hubog ka. Sus, nakainom lang good kamay. Ni chat man ng akong amiga. Birthday niya pa. Ako nalasang kiadto. Di ba labi ni mo ang birthday sa mga amiga? Unya mga bata, imong gibiyaan din eh. Ay, sus, okay naman na. Uy, kay mga dako naman good na. Hindi na mapas mo kayo. Nakudan ang kaldero. Naaraman din ang kaldero. Adel. Unsa? Nilakaw na po ang inyong inahan? Kaniya pa man to siyang udto ni Lakaw, Angkol. O abi siya musulti kung naasa siya paingon? Wadto ko na to siya sa iyang mga amiga, Angkol. Dinhin na mo ha. Kaya ako pangitaon ang inyong inahan. Asam ka naglaglaag sa di. Nagkara ng bihana. Oy, Alan. Ah, Asa man ka? nangita ko ni Adel nang. Oh, si Adelia ay mong gipangita. Dung nasa unahan ay nag-inom-inom. Nya na pa'y lalaki nagakus-gakus niya. Unsa? Naras ka din. Lingaw kayo nga nakikuba sa mga lalaki. Tagay pa! Animal? Ihagkan siya sa lalaki. Adel! Alan, niya ka? Usaan man yung gibuhat ha? Isaba ka pa ining laki ha? Yan ang may gisabak, kuya ba may? Usa! Alan, nga na yung nagipangiba sa mga gamit. Mubiya na ko ni mo Adel. Alan! Grabe ka. Huwag kay kaluoy. Gidawati ka. Ingon man ang imong mga anak. Kay lagi nahigugma ko nimo. Pero kining imong gibuhat ako. Kay naguyab-uyab ka. Bisag na ako sa imong kinabuhi. Di ko ni madawat, Adel. Alan, pasaylo ako. Hatagin akong lagi kayon. Binuang lumagutog ako. Lingaw-lingaw naman to. Lingaw-lingaw? Ha? Ha? Lingaw-lingaw ng may lain kang lalaki? Di ko ni madawat ang imong gibuhat ako, Adel. I'm sorry. Ubiya ko nimo. Bahala ka na sa imong kinabuhi. Pili na ko nga biyaan si Adel. Kaysa mag-uban mi nga iya lang kong buangan. Nimo, Adel, kung naminaw ka man karon, usab na sa imong kinabuhi. Sa pagkaron, minyo na ko. Gihatagan ko sa Ginoo og buutan nga asawa nga mao si Alo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulunganon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi dining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Eric kay mauwaw ko nining akong sugilanon. 24 anyos, pulitaw ug taga Bukidnon. Punto medikal o behavioral kining akong sugilanon. Bahin kini sa akong gibati nga di gid ako malikayan nga akong pation. Gikan magbuko na preso sa nga wa na ko mabuhat. Apan guilty kong moatubang sa mga tao ba. Aron inyo masabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo.
Ay, salamat in taong Ginoo nga dakataw na mas pagpauli, Eric. Sobrang akong kalipay nga magkapauli ka sa ato. Nga nakalaya ka na. Apan dili pa hingpit ang ako kagawasan, ma. Provision pa ko. Mag-report pa ko matagbuhan. Ay, bahala na. Basta kay nagkagawas ka na. Magkapauli ka na sa ato. Nga ikauban na namo ni Papa nimo sa bahay. Ay. Oh, sa may problema nimo? Di pa nangandoy ka bang magkagawas na? Nabala ka, biya ko si musugilon na ako sa susipisuhan. Nga di ka magkatuog dito. Nga magsigit ka dalaghila. Shh, ma. Sabay natin magsulti. Magkadungog ang driver ng tricycle, hagikan ko na preso. Mauwaw ko. Oh, aha. Oh, Eric, anak. Nakauli ka na yun din sa ato, dong. Kung ikauban ka na yun na mong mama ni mo. Sorry, ma. Pasaylo ako pa. Wow, wag sa anak. Nito ko nga inosente ka sa gipasakang kaso ni mo. Anak, tagod ka. Mas nakailami ni mo. Matay. Animal kitong iyaan sa imong uyang. Kamuog ginanguso nga ikiha kag rape. Kay girape ko nun nimong iyang pagumangkon. Huwag itaw na ako mabuhat, ma. Sayo diyan na sa idilin. Di ko na mabuhat sa kong uyab. Apan ang way baruganan sa nimong kanhing uyab. Wag yung taon nga depensa nimo. Nga dili tinuod ang ilang pasangil sa iyang iyaan mo. Hadlok mag ito sa idilin sa iyang iyaan, good ma. Ay, bisa na, oy. Hanggaw niya. Wag siya makapanalipod di mo. Grobe. Iyaw mo na napriso kasukad pa niya itong April 2016. Ug karon ng kag August na taon sa 19 nakagawas. Tulo ka toeg nang nag-antos pagkabilanggo sa pesuhan. Sa gawa yun di mo mabuhat. Unya, suma. Sila na mismo ang niaptas sa kaso. Ug nagbayad pa 40 mil ang mga hinampak. Mapay-publicate ta. Nagpabayad pa. Hurot-hurot ko ng atong kwarta. Ayaw na mapaghuna-hunaan ang kwarta. Makita na nato kung magkugi ta. Ang importante nga niya, nakagawas ka na sa prisuhan, Eric. Tatabangin na lang ko ang trabaho sa atong Eric. Samtang serbisyuhan ni mo ang imong probisyon. Nga nung mag-serve ang kaanang probation ka, nga ni atras naman ka silang idilin o ang iyang iyaan sa kaso nga ilang ipasakan ni mo. Wa man ko masugot ang judge nga i-withdraw ang akong kaso, gaw. Aw, inoon, kasabot man siya inosente ko sa kasong rape. Mao nga iyang gipamupan ng akong kaso ngadto sa sinaksyon na lang. Yan nga gipaangkon nako og found guilty ko beyond reasonable doubt sa kasong seduction. Ug ang silot 2 years nga probation. Uy, kanong gipaangkon man sad ka ana? Ngawa man kana nimo mabuhat. Kaysa di siya masugot nga i-withdraw ang kaso. Padayon ko mapreso. Kaysa ang kuno nako ang seduction nga makagawas ko pero under probation lang sa blagi. Nakutaw nga kung utok na. Wag yun ko'y know-how anang kasukaso gaw. Basta kayo mo na ingon sa judge na mo. O bisugot talami aron makagawas na ko. Report na lang ko sa presinto matagbuhan. Paitaan ni gaw eh. Ingon anak gyud na gaw. Unya, ganong muragwa man lang kamalipay sa imong kagawasan gaw. Taod-taod naman di ka nakagawas sa prisuhan. Pero wa man may kakita nimo nga nagawas-gawas ka. Kuan, lain man kay akong gibahati ron kaw. Di man ginako tuyoon nga mahadlo ko mopakitag tao. Ha? Uy, mo di nga dugay ka migawas dihang nangita ko nimo. Kay gipugos ta gyud kag pagawas kay nagsulti sab city namo nga mauwaw kuno ka nga mogawas. Mauwaw ka mo pakita og tao. Ug nganong mauwaw man sad ka, nga wa man kana nimo mabuhat ni sa imong uyab. Buang nga bitaw gaw. Mura man kog kabuangon kung makakita kog tao. Unsa? Ambot lang yun. Di na ko tuyoon nga mahadlo kong makitaan og tao. Ang naasa kong hunahuna nga basin hukman ko sa mga tao sa nga wala ko mahimo. Nagprisor ako sa among bahay. Di gid ko mogawas kay mauwaw ko makitaan og tao. Maskin sa akong pamilya og kaliwat mauwaw nako. Usahay, mulakaw ko gabi na. Nga kanang wa nay tao nga makakita nako. Apan misuhay ko panarbaho sa usa ka company sa pamasin nga malimot ko sa lugar gaway kaayoy nakailan ako. Unya. Murag ako may ilang gikatawan ang mga babae. Nakaila ba ka na sila nako? O naibaw ba ka nang gikan ko sa prisuhan? Titibay mo. Magpayo ko. Di ko makaako sa pagpakig ay to ay nila. Tanaw. Murag naibaw ka na sila na preso ko sa kasong rape. Kauwaw ini. Undang dala ko sa trabaho.
Ay, giingnan bitaw tika nga tabangin na lang ko og tikad sa atong uma. Murag mo na lagi akong buhaton pa. Ay, husto na. Ardi ka magsigig taguan na imong kwarto. Nounsa ka naman taon. Ang imong mga barkada biya taon no, nagsigig pangita ni mo. Kay nakabalita man kuno silang nakagawas ka na sa prisuhan. Apan nga no kuno, mawa sila kakita ni mo nga ni gawas. Di ba ginakutuyoon nga maawaw ko, ma? Maong usahay kung makakita ako og kaila. Mudagan og palayo. Uy, ayaw ana Eric. Kay basig mabuang ka ana. Ma. Kalimti itong hitabua. Human na tong bahin sa imong kinabuhi. At ba nga ang karon. Ako pa ni mo magminyo ka. Unsa? Oo. Saan ba may kauban kinas kinabuhi? O may ikistorya-istorya ikasabot ka nga maong imong asawa? May musugot pa ka na akong babae, ma? Kung mahibaw nga gikan kong napriso sa kaso nga rape? Eric! Gaw, ako may nabalakaan na im kahimtang, uy. Husto ba yan si Tia? Kalimti na ang nahitabo ni mo, Gaw. Move on na. Kay, human naman to. Ambot ba, Gaw eh? Di man ko kamao nga mupasabot sa kong kagalingon nga move on na. Ang kanunay nga niya sa kong hunahuna, Gaw, mawang ikasulti sa mga tao. Kay, gikan ko na priso. Maayo man, ikaw na priso, good. Dami dagan. Gani, maawam ng mga nabalitang dagkong politiko nga nangawat sa kwarta sa gobyerno. Mga ilado o mga dato pa na sila. Ikaw pa ka, ha? Wa na magmayan ang mga tao atong imong kaso, Gaw, uy. Nalimot na sila adto. Ambot, saan ako ana, Gaw? Mao gani magpurong-purong na lang ko pa doon sa among uma ni Papa. Kay, mahadlo ko makita sa mga tao. Mahadlo ko makita ng akong naong. O kung muli ko, magpriso ragi ko din sa bahay. O magpabalibad ko kung doon ay mangita na ako. Para ikaw raganing akong giatubang, Gaw. Kay suot kang igagaw? Gaw, hain kay maayo kung magpa-check up kag doktor anong imong gibati. Unsa? Oh, okay raman ka. Medyo ubos lang yun ang imong dugo. O resitahan tiga og anti-anemia. Ha? Vitamins para anti-anemia ra ang resita sa doktor nako. Ug wa gyud alibyo. Nangayo na sab kog tambag sa PMHA kon Philippine Mental Health Association. Pinaagi og tawag. Apan, wa maghapon sila'y natabang. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, sukad ko mapriso sa nga wa na ko mahimo. Nabantayan ako nga may kausaban sa ako mga lihok o kinaiya. Mauwaw na ko mapakitag tao o magsigi kog hilak. Naunsa man ikha ko. Ikaduhang pangutana, dili na ko kalikayan nga kung makakita ko og tao, hudagan ko og mulikat og magtabon ko sa akong naong. Kano sa man dinhi mawa na ako nga tuig naman kapinsukad nakagawas ko sa prisuhan. Ikatulong pangutana, unsa may posible na akong sakit? Kung stress o depressed ba ko, unsa man ako nga makalingkawas kun ini? Doon na ba ni tambal? Unsa man? Babalik pa ka ko sa normal? Ikaupat o katapusan nga pangutana. Gida naman ko sa doktor nilang mama ug papa og gi-check up. Grisitahan ra kog vitamins ug wa may alibyo. Bitawag na sad kog PMHA apan wa man sila natabang. Asa pa man di ko moduol ni akong kahimtang. Kung magpa-doktor kog unsa nga klase nga doktor ang akong duolon nga makatabang gid ako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eric. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sab ako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo. Muhatag og tambag solusyon sa inyong mga kalibo, gumunhap, naghasol sa inyong kinabuhi. Mapunto medical, personal, behavioral, emotional, psychological, or problema sa ginadiling drugas ang inyong mga legal problem pagatambagan ka na sa akong partner nga si Attorney Eileen Bathan. Siya ang bahala sa iyong mga problemang legal. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa atong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. So unang pangutana ni Eric, sukad ko mapriso sa sala nga wala nako mahimo, dabantayan nako nga may kausaban sa akong mga lihok ug kinaiya. Mauwaw nako mopakita og tao og magsigi kog hilak. Naunsa man diay kaha ko? Well, understandable na siya, Eric, kay tungod lagi gikan ka sa prisuhan, stigmatized mo na gikan ka sa rehab, drug rehab, gikan ka sa prisuhan. Pag abot nimo diya sa inyo ang imong mga kaila, medyo mga likay-likay na pud nimo kay mao lagi na gikan kag prisuhan. Pero akong ipasabot na to sa atong mga kigsuonan nga masayo kay gunta, no? Dili pud pasabot nga ang tanang na priso mga kriminal gina sila, no? Suma sa gisaysay ni Eric,
wa na yan na nabuhat, ipasagin lang siyang ng rape, siyang uyab, no? Uyab man kato nimo anong rape man, basig kuan, mutual consent to, no? So kung wa gyud ka ng rape, giubos man kato sa kaso sa judge ikan sa rape, so you don't have to worry about it kung wa gyud nimo gibuhat. Pero mao lagi na pila ka tuig ka dito sa prisuhan, natay gitawag og kanang stress, anxiety stress, na may gitawag nga post-traumatic stress disorder. Ang nature of stressor ani is considered to be beyond normal human experience. Kay balo na ko diya sa prisuhan, grabe ang congestion diya, grabe ang pandyod. Very traumatic yun, masud ka diya, no? Na sumubila kag social phobia paggawas nimo, madlok na kag tawo mo pakita na kay kanang low self-esteem, no? Muluwir ang imong self-confidence kay tungod lagi sa nahitabo, no? Ako, Eric, si Dr. ni Obra, sud o gawas ko sa prisuhan. Ako balikon, sud o gawas ko sa prisuhan. Nga naman, kay kadaghang mga panahon nga ako musud sa prisuhan, dili tungod kay na-convicted ko, ha? Tungod kay naalagi mga report sa una nga kinahanglan i-submit nga to sa korte. Unya ang among kliyente, among pasyente akusado, dili pa ma-release kay kinahanglan pag court order. Unya wa pa ko'y report. Sumuha mo voluntaryo na lang kog sud sa prisuhan, kadaghanan na ko naghihimo para interviewon ang akusado nga na ako report nga i-submit nga to sa korte. No, kay mao man akong trabaho kay psychiatrist man lagi ko. Daghanan na nako gihimo. So, mo katawa lagi nang uban ingnon ako si Dr. Rene Obra, sud ug gawas ko sa prisuhan. So, kay balog ko unsay problema diha sa sud, very congested na mag-shifting gani mo usay da pagkatulog tungod sa limitado kayo nga space, no, lugar. So mao na nga makasabot ko sa imong gibati karon nga mura kag maulaw. Okay? So mawa ra na siya, Rick, ayaw gyud gayon ana nga hugno ng kalibutan tungod kay gikan ka sa prisuhan. Ikaduhang pangutana, dili nako kalikayan nga kung makakita ko mga tawo mudagan og mulikay ko og magtabon ko sa akong naong. Karon sa manday ni maula nako nga tuig naman ko kapinsukan makagawa sa prisuhan. It will take time. Gradual adjustment gyud ang paghimuon nimo, no? Para ma-restore ang imong self-confidence, no? You talk to somebody diya sa inyo to whom you can trust. Pwede kang mo kag-istorya og maestro ba nimo sa una sa nag-eskwela pa ka o muduol kag depende sa imong relihiyon diya sa Bukidnon, o kung Katoliko ka muduol kag pare o unsa imong relihiyon, pastor ba? Or kung Muslim ka, imam, o unsa day makakuan nimo, somebody to whom you can trust, somebody who is a good listener, somebody who can keep confidential information, somebody who is non-judgmental, nga maka-empathize sa imo, nga makasabot sa imo, nga dili mag-BI-BI sa imo. It will take time. Set your goal slowly, no? I-process yun na nga ang imong experience kay balo ko akong balikon unsa ang eksperyensya sa mga taong masuot sa prisuhan. Grabe, no? So, ako ikasugyot, you do it gradually. Amo nang gitawag og systematic desensitization. Hinay-hinay. Example, diha sa inyo, imog yung paningkamutan, mupalit ka og something diha sa sari-sari store dadol sa inyong balay. Ha? Palit pa karon og soft drinks or pan, unsa na lang. Kanya, you try to interact sa tindera o tindero nga naa diha. No? Istorya lang ko, istorya. Ya, balik na sad. Hangtod nga maka-regain ka sa imong confidence, no? We call that systematic desensitization. Ha? Himuan na rik, no? Ayo ikalit. It will take time. Kung balikon, it's a long process, no? Kay nawa na magud ang imong kanung salig sa imong kugayong nahugno ang imong self-confidence. Mo ni nahitabo nimo karon. Ikatulong pangutana, unsa may posible na kung sakit, kung stress or depressed ko, unsa man nako nga makalingkawas ko ani, ano na ba'y tambal, unsa man mabalik na ka ko sa normal. Yasa na yung mga tambal. Ako, si Dr. Rene Obra, kung balik ko, usa ko kasi psychiatrist, no? Daghan kay kong mga pasyente nga nasulod sa prisuhan. May kong daghan kay maulagin na among trabaho. Kay ako mo hipi sa una sa Department of Psychiatry sa Vicente Soto. So, ako may department chairman. So, grabe ang among mga reporting, no? Sa mga kaso nga lambigit og droga, mga heinous crimes, apila ni ang rape, murder, homicide, grabe kayo, daghan kayo experience ni. No? So go and see a psychiatrist diha sa Bukidnon, ha? I'm not sure, baya sa Cagayan de Oro, no, naay mga psychiatrist diha, no?
Naada si Dr. Corunya, no? Naada. No? Dula na siya, nag-repair kudok ni Dr. ni Obra, no? Do not expect a miracle. It will take time. Small steps, no? Small steps. Kanang find a way nga maka-interact yung ka nga mga tao dahil sa inyo. Kanang ayaw pakalit, no? Akong balikon, pinagi sa magpalit-palit og pan o soft drink dahil sa tindahan doon sa inyo. You talk to the tindira o tindiro, no? Remember, kung wala to nimo gibuhat, so dili ka ngay maulaw. Kung man nimo to gibuhat, tong gipasagil sa inyo sa inahan sa imong uyab. Pero kung nabuhat ganito nimo, so nabayran na to nimo pinagi sa pag-start sa pisuan. So dili ka ngay nga maulaw, no? Kay kung na nabayran na imong utang, no? So maningkamot gyud ka, nga mamaayo ka, makig-interact gyud ka, wala laing solusyon ani. Og kinahanglan kag something for stress, something for sleep. Ang imong doktor diha o kinsa may makatiman nimo nga doktor diha, makaresita og something, no? Dili la po ko mo mention mga ngandre kay di magyapon nimo mapalit og walay resita, no? Pero mao ni akong ginahimo almost every day kay psychiatrist man lagi ko, no? So ikaupat og katapusan nga pangutana. Gidala man ko nila sa doktor, ni mama ug papa og gi-check up, giresitahan kog vitamins, Himarate FA ug walay alibyo. Nitawag sab sila sa PMHA. Apan wala man sila natabang. Asa man di ay kumuduol aning akong kahimtang. Kung magpa-doktor ko unsa man klaseng doktor ang akong duolon nga makatabang nako. Ako nang giingon, muduol ka og usa ka psychiatrist, no? Kining Himarate FA usa ni siya ka inunta vitamins with iron, no? No? So maka-boss mangyapon sa imong energy o imong kahimtang, pero katong akong gisugyot nimo nga hinay-hinay nga systematic desensitization kung tawagon, mao to himua para nga hinay-hinay mo mubalik ang imong self-confidence. Go and see a psychiatrist diha sa Bukidnon. I'm not sure kung naay nag-practice na, but I'm sure naa sa Cagayan de Oro City, no? Or mo reach out ka sa imong mga close friends nga kanang dili bitaw magbugal-bugal, no? Prolong ni siya nga process, ha? Prolong. Do not expect a miracle nga overnight mawagtang ni siya, no? So naatay mga estudyante na magani ko mga estudyante diya sa Cagayan kana may College of Medicine, ha? Regards diya ni Dr. Ruth Similia Beltran, no? Ang atong dean diya sa College of Medicine diya sa Cagayan de Oro City. Murag duol ra man mo diya, no? So go and see a psychiatrist. Kung naay mga tambal resita nga mawhinay mawagtang imong stress, imong anxiety, imong phobia, imno nimo ug dilbot pasabot kinakitaan kang psychiatrist nga nabuang na ka, no? Sayop na nga mentalidad nga mga tawo nga kitaan og psychiatrist, no, pasyente ka ni doktor ni Obra usa nabuang na ka, sayop na kay bisan din sa kini akong suliran tagsar may mental problem nga akong tukion din kasagaran mga non-psychological problem man. So dili pasabot nga mudol kang psychiatrist nabuang na ka, sayop na nga mo pagtuo. Of course na may mga problema sa psychological, pero medical doctor gud may bisa kung sa problema hagod gikan sa pagbuntis, pagpanganak hangtod nga matiguang pwede ra na pasaligan mo na ko ana nga akong matambagan, pero dili gud ko sa maka-expert gyud sa mga uban nga pananglitan problema sa bukog or surgery nga mga surgeon, no? Pero superficial lang. Alright? So hinaot nga nakay nakutlo nga pagtulunan Eric kung ngadto sa atong na minaw karong adlaw, manghinaot ko nga nakasatisfy ko sa imong pangutana. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Bathan. Maningkamot ra gid mi nga makahatag og kolor kinabuhi ka dasig ug kahusay kalinaw sa inyong mga naghasol sa hunahuna nga mga sulat-suliran gipadangat diri kanamo. Dili ka mo mangluod dugay mahatag og pagtagad kay daghan mig madawat diri, no? So, salamat kayo sa inyong kanunay ng pagpatronay sa mga RMN ng program kay nagpabilin kaming numero 1 ng estasyonan din sa Sugbo, sa Kabisayan ug Mindanao. So, once again, from all of us, from Radio Mindanao Network, Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat ug maayong